Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. Hey mga kalablaw, what's up? Ako day si Al. Ug ako dahil si Jess. Welcome sa among channel. O karon mga kalablaw, ang buhaton is among i-celebrate ang among ika 61 months of love ni Love Love Jess. Magmukbang ni og chicharon and the Jollibee. Yay! Happy mot mot, Love Love. I love you. Then, Betchoy. Betchoy. Meanings atong forever. Yahoo! Then mga kalab-lab, after ane, naasad may fast talk, then, and why. Okay mga kalablab, fast talk na ta. Tungunahan si Love Love Jess og pangutana. Okay, Love Love. Mahal mo o mahal ka? Mahal ko. So, mahal gid ko nimo. Thank you kayo. Pag-ibig o pera? Pag-ibig. Pag-ibig. Okay, dahil mahal ko nimo. Kung mo ko'y kwarta, dahil mahal gyapon ko nimo. Tahan na ay apan o normal nga way kwarta? Normal ang may kwarta. So ako na na, normal japon pero wa japon kwarta. Pasakitan ka o ikaw ang magpasakit? Masakitan ko. Pasakitan ka? Never, ba? Di ka pasakitan ha? Never. Bulag o kulab? Bulag. Hmm? Bulag. Kailangan kang bulag? Bulag dito kay para. Sinan pang kulop. Bata. Bulag kay mura naman nag... Bulag. Gigukod ka o ikaw ang gigukod? Gigokol. Eh! Ikaw na makalablabo. Di ko magukod niya. Pareha nga pinote. Pinote, kataas. Taas ha? Nya, patay angol. Ang, eh, patay na nun dito. Forever lifetime. Lifetime. Bitaw. Bright o. Hina. Bright. Taas umubo. Taas. Ah, taas jud ko nimo. Macho. Nga mubo o. Dili macho din taas. Dili macho nga taas. So ako gyapon na. Perfect gid ko nimo standard na ko sa. Sabaan o hilomon? Sa baan. Sabaan di ko? Mm. Eh. Utokan nga malito hina nga butan. Utokan nga malito. Utokan ko? Malito Say, lang. say, say. Say, say. Paspas o hinay? Paspas. Eh, mudagan mulakaw. Mukanta o musayaw. Masaya, mukanta. Bo. Disco love song. Budots. Love song. Yang paborito or imong paborito? Yan, paborito. Sa mus sayaw ka o musayaw siya? Tayo siya. Musayaw ka siya? Mm. Pwede kitang lang duha? Ah, cha-cha rumba. Bugi. Chacha. Cha-cha. Madali yun ang cha-cha na. Solo o duet? Do it. Forever never. Forever. Hilakan. Pagkamatian. Sila ka na. Hindi mo pagkamatian. Magbarong maglahod. Magbarog. Pangan sa dukot o sa bahaw? Ato ba sa bahaw? Pwede sila dukot. Bagang. Ang dok. Ah, initon o pabugnaon? Initon. Lami nga bati o bati nga lami? Bati nga lang. Gusto nga mo forever dili. Ah, lights on, lights off. Ay, so. Sex or chocolate? Pwede ba? Both? Yeah. Hey, mga kalablab, kumana si Love Love dyan sa ako na sa diyang pangutanon. So, Love Love, ikaw na. Mahal mo o mahal ka? Ganahan na ko, mahal mo. Kaya ganahan ko nga, ako i-sacrifice ang akong love diha kaniya. Bahalag dili ko. Mahalon niya, basta akong mahalon siya. Hangtod sa hangtod, hangtod sa akong kamay. Ako? Mm. Medyo Kanang duha gyud bo. Dalaga nga murag minyo, o minyo nga murag dalaga? Dalaga nga murag minyo. Ah, kita ng minyo nga naman na sa ibana, di ba? Ito pa puti. Siyempre, puti-puti makalablab na. Puti-puti. Yahoo! Puti. Kwartahan, pangwartahan ka o ikaw mong warta? Murag wala ko ng duha. Kaya iya kung pang kung kwarta na ko siya, siya kwarta, mawarta pa siya nako, ko kwarta. So, ang duha. Wala. Niwang. Ay, nanambok na ni siya sa una, niwang pa ni siya karon tambok-tambok na ko. Sige. Oh no! Okay, next. Kusog mo kaan, hinay mo kaon. Sa una hinay kini siya mukaon niya karon dako na kini kaon, so ato ko sa kusog mukaon. Next. Ay, nasura. Magantos ka o ikaw mong giantos? Ay, ako'y magantos. Magpalansang ko sa krus. Sa anon ti ka? Dana kalab. Taas, ulo. Ay, so gitasan ka sa mga kagalingon. Kababa nimo. Ha? Oh no! Ayaw na, ayaw na. Kay, mabara kay ka. Maba. Kusog mo dagan, hinay mo dagan. Anay, kung kay nakusog ka mo dagan rin mong lawasa. Sa una, guro, runner ka. Sa elementary pa, kay gamay pa man ka. Nya karon ni nga mong edad niya nagkatubo mo paway dining naman atong lawas na basta magkaedad ta. So, anak ko sa hinay nga mudagan. Murag para imo ni tanan. Sa ilo, oh, to sa pulis. Ah, lang. Ano naman? Basin maalan sad ko nga Police murag dog? pulis. Oh. Pulis, murag sad ko pulis ba? Kay pangandoy na ko na sa unang pulis hinatod karon wala pa akong pulis. Pulis, pulis. Nakalablak. Okay, next. Muslim o tirador? Tiradoron kay sa bata pa ko hilig kog tirador. Buhi. Ay, syempre buhi, buhi pataron. May na pagkatawa. Ah, both mo say mo ilak ta say mo katawa ta kay di man na magserbe usa. Kusog o hinay? Kusog ay, kusog. Kusog? Mm. Kusog heartbeat kasing kasing di ani mo. Wala. Ay, kanang duha alangan man sa atong panahon karon dili mo ulan, di mo init. Nga mo ulan majug mo init, di ba? Langit yata. Ay sus, kit og yuta akong pilion. Oh. Okay. Dahil, next. Umaglakaw. Ay syempre nga naman gutang maglakaw ta ay sa mong langga mo sa badya. Sapatos, tsinelas. Kanang duha kay namo ko tsinelas apo ka sapatos na Adidas o Sparta nagi ko ana. Merkado. Sa merkado, unta man dali merkado kay dito dito sa merkado makanghangyo pa man tawag pila yung mga presyo ato ta sa mall maghangyo pa ta diyag pila ra imo ang sibuyas na pwede 5 na lang ni. Ang kana ka sa dili gid ka kahangyo katawan ka small ana. Pero ato ka sa merkado, sige dai dos na lang na bisag 5 putos aka na kana bugkos. Palitan o ikaw ang magpalit? Usahay, ako po yung palitan, usahay. Ako po yung palit niya. Ah, kanang duha. Los balos raman ang kinabuhi. Panty o brief? Ako? Ay, nausa nga na mag-brief man yung ko magpanty ko, oy! Pante, pante. Panty short. Awa ko nang duha, awa ko yung boxer, awa ko yung panty short, awa ko paliting mama. Aww. Ay, ganun, kung di color kay, di maklarong buling. Di ko mabarog pang labana. Ako imong forever? Dili. Ay, syempre, kisa, so, ikaw, akong forever. Love, love sa love, love. Love, love. Ha? Lights on, lights off. Nga kung lights on, kay makita kita. Makita. Ang bagway. Na, tanawa na ron. Tanawa, og ato nang gipalo ron. Makita. Ta, dili. Watay ka og maon na na. Sa chocolate. Agoy, chocolate, oy, chocolate. Di ko ana, oroy. Chocolate, chocolate. Ako mama, si ko pang niya. Mama, palitik ko ulit, ulit, ulit. Chocolate, chocolate. Bravo, mga kalablab! Pumana ko! Okay. Karon mga kalablab, ato na po i-challenge ang chicharon nga kinahanglan dili mo tingog gyud sa baba. Dili mo tagubkob. So makaya ba na nato? Lablab, kaya na to? Kaya. Oh, si Apir sa kung kaya na to, Apir. Bitsukoy pa. Bitsukoy. So, sugda na. Okay. Kinahanglan dili gid mo tingog ha, inig kaon kay mo tingog gani. Kaon gid taning duha. Kaon tani mo sito. So atong panikamutan. Sige, lablab. Okay. 1, 2, 3. Time start now. Now! Mahal. Oh. Nagtingog naman na mo, love love, oy. Wala man. Binuang kaon na ari, oh. Ha, nagkasakasa ay murag ka. Nagkasakasa murag saging nga unas. Ah, I love you. I love you. Ikaw na yung mahal na mahal kita. Mahal, mahal kita. Mahal. Na I love you, mga kalablab. Yeah. I love you. Love love ko nimo ge. Love. Shout out yung mga kalablab. So mga kalablab, manatag challenge ane. Amoy shout out. Shout kay Milane0109 vlog. Hi Manang! You! Shout out kay Michelle P. Vlog sa Tilangga. Hi, hello, hello, Tilangga. Hi. Then, Cup Mark Trabasas. Then, 73, Kizzy. Shout out kay Eileen Krill. Hi, sis. Then, Shout out kay Love in Scotland. And Tomada. Then, Marilyn TV Vlog from Angono Angono, Rizal. Rizal. So, sa tanan nga Ni-support nag-support namo. namo. Thank you. Salamat kaayo ninyong tanan.